Mayong Domingo kanatong tanan mga igsoon. O welcome nining ato ang hamubo nga paambit, pamalandong sa pulong gikan sa mga pagbasa nining ikaduha nga Domingo sa Kwaresma, Marso 13, 2022. Una manghinaot ko nga kamo ana sa kapiskay sa panlawas diha sa pag-alagad sa pamilya, simbahan o katilingban. Ikaduha, daghang salamat sa inyong pagsunod sa atong katekismo, ginagbay nga pagpasabot sa atong pagtuo nga akong ikutlo gikan sa libro nga naguluhan, Youth Catechism of the Catholic Church. Nang hinaot ko nga nakatabang usab kini sa ginagmay diya sa pag-update sa atong pagsabot sa kanindot sa atong pagtuo isip mga Katolikong Kristiyanos. Ang atong mga pagbasa karon gikutlo man unang pagbasa sa libro sa Genesis chapter 15 verses 5 to 12, 17 to 18. Unya Salmo 27, 1, 7 ngadto sa 8 ngadto sa 9, 13 ngadto sa 14. Ang atong ikaduhang pagbasa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos chapter 3 verses 17 ngadto sa chapter 4 verse 1. Unya ang atong ebanghelyo gikan man sa ebanghelyo ni San Lucas chapter 9 verses 28 to 36. Sa akong pagpamalandong mga igsoon, kining mga pagbasaha naghatod sa atoa sa pagpaminaw sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa atong unang pagbasa, nagsaysay kini sa kasabutan sa Dios diha kang Abram ug sa iyang kaliwat. Ang Dios nagpasalig kang Abram nga mahimo siyang amahan sa daghan kayong mga kaliwatan, sama kadaghan sa kabituunan sa kalangitan. Ug lakip nini nga promise sa Dios nga tagaan si Abram o kayutaan nga kapuy-an sa iyang mga kaliwatan. Ug natuman gayud kani kay si Abram matinumanon man sa mga sugo sa Dios. Giinan siya nga maghalad, naghalad siya. Doon na siya pagsalig, dakong pagsalig sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Gapaminaw siya, in other words, sa ginaingon sa Dios mahitungod sa maong kasabutan. Maingon nato nga si Abraham modelo sa atong salmo nga nag-ingon, nagtuo ako nga buhion po ako aron pagsaksi sa kaayo sa Ginoo, salig sa Ginoo. Liguna ang imong kagulingon ug ayaw kabalaka ug salig lamang sa Ginoo. Salmo 27, versikulo 13 ngadto sa 14. Busa kay gapaminaw man si Abram natuman ang kabubuton, ang kasabutan sa Dios nga mahimo siyang amahan sa daghang kaliwatan. Ang iyang ngalan nahimong Abraham, gikan sa Abram nahimong Abraham, amahan sa daghang mga katawhan. Sumodilo si Abraham alang kanato pagpaminaw sa kabubuton sa Dios. Sa hustong panahon ang Dios naghimo sa iyang katapusan ug hingpit nga kasabutan diha kang Hesukristo ug sa simbahan. Si Hesukristo mao ang bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ug sa iyang pagkabanhaw nga mao'y gipakita nining transfiguration sa bukid sa Tabor, kitang tanan nahimong bag-ong katawhan nga iyang tinubos. Ug natuman gayud kini kay Hesukristo nga piniling anak sa amahan, nagtuman man gayud sa kabubuton sa Dios Amahan. Hingpit ang iyang pagtuman bisan hangtod sa pagpakamatay sa krus. Ug ang hagit alang kanato nga mga tinubos sa krus ni Hesukristo mao man usab ang pagtuman sa tingog sa Dios Amahan nga gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. So ang keyword mga igsoon nga pamation, pamatia, listen.
sa lawom nga binisaya pataling hugi. Sa Biblia mga igsoon, ang pagpaminaw, ang pagpamati, ang pagpatalinghog to listen, nagpasabot baya kini nga buhaton kun unsa ang nadungog. Puy-an ang nadunggan. Kung gusto ta mangita og modelo niini para kanato, si San Pablo mo'y atong mamahimong modelo niini. Si San Pablo modelo sa usa ka tawo nga naminaw sa atong Ginoong Hesukristo. Atong madumduman nga sa iyang paglakag sa mga Kristiyanos paingon sa dalan sa Damascus, nadunggan man niya ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo nga nabanhaw, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako. Og sugod niadto, nagsugod usab ang konbersyon sa kinabuhi ni San Pablo. Siya naminaw, meaning iyahang gipuy-an ang iyahang nadunggan. Ngagikan sa pagka persecutor sa mga Kristiyanos, nahimo na hinoon siyang tigpatukod sa komunidad sa mga Kristiyanos. So ang pagpaminaw, makita na to sa kinabuhi ni San Pablo, calls for conversion, change of perspective, mindset, and attitude. Busa si San Pablo mga igsoon diha sa ato ang ikaduhang pagbasa, nag-inbitar sa mga Kristiyano sa Pilipos nga awaton unta siya sa mga Kristiyanos. Awaton nila si San Pablo nga naminaw sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kay nasubo man ni San Pablo mga igsoon tungod kay didto sa Pilipos, daghan mga Kristiyanos na apan walay pagpaminaw sa mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Matod ni San Pablo, dunay daghan nga nagkinabuhi sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa katalagman, sa kalaglagan. Ang ilang gipakadiyos maong ilang lawas nung kailibgon, ug nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghunahuna lamang sila sa mga butang nining kalibutana. Apan ang atong puloy-anan atuwa sa langit, o mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-ani sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoo Hesukristo. Kini nga invitation o pahinumdom ni San Pablo mga igsoon is also directed to us Christians of today. Giimbitar po ta ni San Pablo mga igsoon nga maminaw ta sa atong Ginoong Hesukristo. Og sa pagbuhat nato nini, nakahimo ta sa tugon sa Dios Amahan. Pamatia ninyo siya. Busa mga igsoon, nining ikaduha nga semana sa Kwaresma, dasigon ko kamo nga mangutana ta sa duha ka butang. Una, aduna ba'y mga bahin sa akong pagkinabuhi nga sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Hesukristo sa krus? Kaya ang kamatayon ni Hesukristo sa krus mao man ang atong kaluwasan. So ato nang ikip nga kamatuoran. Anything nga magbugal-bugal sa krus, atong isalikway. So i-check nato ang atong mga relasyon, ang atong mga engagements, ang atong mga panarbaho, ang atong kultura, tradisyon, belief system, ang atong principles, atong kinaiyahan, mannerism, ang atong attitude sa social media, like tanan nga aspeto sa atong kinabuhi, atong i-check. Tapos mangutana ta, asa dapit ani ang sukwahi sa katuyuan sa kamatayon ni Hesus sa krus? Kung naa,
then it's time to let go. It's time for conversion. Ikaduha mga igsoon, mangutana ta, kanunay ba na akong gihuna-huna ang langit nga mo'y giandam kanako ni Hesukristo? So, sa usa ka adlaw mga igsoon, makahunaw na ba kita sa langit? Kay mo man ang atong tinuod nga Pinoy-anan isip mga anak sa Dios. Giapil ba nato sa ato ang goal sa pamilya ang malangit? Ato bang gi-share sa atong mga anak na ang mga achievements na ning kalibutan na useless kung dili kini magdala nato paingon sa langit? So it's time for us to check, my dear friends, nining second week sa atong Lent. Ang langit ba kabahin sa atong panglantaw sa kinabuhi? Nining Domingo, pangayon nato ang grasya nga mahasubay ang atong kinabuhi sa katuyuan sa kamatayon ni Hesus sa krus. Kay sa ingon nini, makatuman kita sa sugo sa amahan nga nag-ingon, pamatian ninyo siya. God bless. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.